Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mayong adlaw nga Domingo maigsoon ko ni Kristo. Nining ikakawhaag 5 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, kita gitudluan ni Jesus sa tinuod nga paagi sa pagkahimong dako at tubangan sa Dios. Bisan kinsa ang buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya ug mag-alagad sa tanan. Sulod ning Santos nga Misa atong pangayoon ang grasya nga mabatunan unta nato ang maaghop nga kasing-kasing sama sa usa ka bata. Daygon ta ang Ginoo nga mao'y naghatag sa atong kinabuhi ug atong ihalad kini mosunod nga mga pangamuyo. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His grace. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Great is our God and Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang andam pagsaulog nining Santos nga Misa. Ang akong kasalanan sa walay paglimot, isugilon ko. Sayod ka man nga kining alahaut ni salig lahaman sa kaayo mo.
kaluyan mo na, o ginuuwag tanga, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan, nga akong gipaabot, ipakanaug mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa ato mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungod sa imong imaya. Ginoong Hesu Kristo, ugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw ang nagawag sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangabuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Aron modangat kami ngadha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang matarong nga mga tao walay kapuslanan, kundili mga samukan lamang. Busa mangita kitag higayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat. Nagpasangil sila kanato nga kita nagsupak sa balaod ni Moises ug naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Apan tan-awon ta kung tinuod ba kana. Tan-awon ta unsay mahitabo kung mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa, sulayon ta sila. Ato silang daug-daugon ug sakiton. Unya, sutaon ta unsa kamalinawon ug kamakatarunganon sila. Sutaon ta asa kutob ang ilang pag-agwanta.
Silutan ta sila sa usa ka makauulaw nga kamatayon. Sanglit, nag-ingon man sila, nga ang Dios mauray manalipod kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. O Dios, sa imong ngalan luwas ako, ug sa imong gahom labani ang akong hinungdan. O Dios, pamati ang akong pag-ampo, patalinghugi ang mga pulong sa akong bakba. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Kayang garbusong mga tawo misukol bato kanako, ug mapintas nga mga tawo nangita sa akong kinabuhi. Wala nila ibutang sa Dios, atubangan sa ilang mga mata. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Ani ang Dios mao ang akong magtatabang. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Maghalad ako kanimo nga mahinangpon og sakripisyo. Daygon ko ang imong ngalan, o Ginoo, tungod sa iyang kaayo. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Ang Ginoo maoy nagabuhi kanako. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Diin na naa ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang, anaa usab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan putli ug unya makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluluyon ug maayog binuhatan. Dili usab kini mo pihig ug dili tig pakaaron ingnon. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away ug panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Buot kamo manag-iyag mga butang, apan kay wala man kamo makaangko niini, buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo apan wala ninyo kini makabot, busa nagbingkil kamo ug nag-away. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmag pagdaing. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni ka, O Ginoo. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiya gikan sa bukid ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kun hain siya, kay gipahimangnuan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao ug patyo nila siya ug mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan siyang giingon kanila. Apan nahadlok silang mangutana kaniya. Niabot sila sa Capernaum ug sa nakasulod na sila sa balay, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an unsa may inyong gilalisan didto sa dalan. Apan wala sila motubag kay naglalis man sila kung kinsay labing dako nila. Unya milingkod sa Jesus ug iyang gipaduol sila og giingnan. Bisan kinsa ang buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya ug mag-alagad sa tanan. Nagikuha niya usa ka bata ug iyang gipatindog sa ilang atubangan ug iyang gikugos ang bata ug miingon siya kanila. Ang mudawat sa usa ka bata nga ingon ini sa akong ngalan, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nining ikakauhaan og 5 nga Domingo sulod sa tuig, gihagit kita sa pagpamalandong unsa man ta kamatinumanon sa Dios. Kung ang greatness atong ibase sa panlantaw sa kalibutan, daghan kitag mahuna-unaan. I could think of some. Dako ka sa katilingban if you are influential. Dako ka sa katilingban if you are a celebrity. You are a very popular personality. Dako ka if you are very wealthy. Sumuni mga standards nga matan-aw sa kalibutan nga dako ang tao, or in other words, great, no? So mapas Ebanghelyo. Apan mao ba kini basihanan? And I believe that is a very good question to ask in the first place. Mao ba ni basihanan sa pagkadako nato sa atong pagpuyo sa kalibutan? Ang tubag dili. Unsa may basihanan? Anang gitawag nato greatness. Ang Ebanghelyo dunay tubag ana. Ang disposisyon sa usa ka bata, sa akong giingon sa unahan, kana bitawng total dependence sa iyang ginikanan o sa iyang superiors, kanang total wa gyud kanang kumo sa iyang kinatibuk-an nga pagsanong unsay isulti o ibuot sa labaw niya sa iyang ginikanan ba, iya nang buhaton. Bisag usa ka tuig tingaling bata atong tindugon diha imong paambakon, the bata will gladly obey. Because that full sense of surrender ngadto sa iyahang gitawag nato tinugyanan. So asa man ay manukad ang greatness? Diha di ay sa atong pagkagamay. Bata. Diha di ay sa kasing-kasing nga mopitik alang usab sa uban. Ang pagkabata din sa Ebanghelyo nag-imply nga universal representation kining bataa sa tanang tao, kitang tanan. Labi na gyud ang nasakit, labi na gyud ang nataptan sa COVID-19, katong mga gitamak-tamakan sa dagong tiil sa ubang mga tao sa katilingban for so many reasons. Katong mga tao nga usay dili na lang kahangad, nga di na sa maghuna-huna
unsa kaha ang posibleng kaugmaon nga ilang maabot. Tanang mga tao nga dili kaayo sinati sa unsa magani angay nga sauman ining kalibutana, but at the same time sa ilang kaugalingong konteksto doon na sila'y masauman sa ato pa pananglit panginabuhi kutob sa mahimo buhaton na sa tao. That's instinct para sa survival. So ang pagkadako di ay mga igsuon na nag-agad sa kasing-kasing nga mopitik alang sa uban. Kay kung ang atong kasing-kasing mopitik lang alang sa itong kagalingon, aw pareha sa second reading karong adlaw, aw ang ato ng self mo center sa tanang operation sa atong pagkinabuhi. Mangita tag concrete kay nga example, unsa ning pagkamatinumanon as a response to the gospel challenge. Pananglit ni atas panahon sa pandemya. More than a year nga naning kamota to observe all possible protocols sa lain-laing quarantine classifications nga atong nasinati. Hain naman ta karon. Kung mangutana ta, are we in a situation nga makaamgot ta nga nagmatinomanon ta sa mga protocols? Health protocols? Kay kung matinomanon ta, sayon kay pag-conclude nga matinomanon sa ta sa heavenly protocols. Ang Santo Papa nag-awhag natong tanan nga magpabakuna. Atong obispo sa Sugbo nag-awhag nato pagbabakuna. Nganong daghan man gyud bisan gani mga kaparian, even the members in the ranks of the church nga mo antagonize nining pagbakuna. That I could not understand. If ang atong obedience sa atong simbahan nga mga authorities like the Holy Father and our bishop, kung ato ning gitan-aw, gitranslate natong ato ning obedience to God, why do we antagonize all these protocols? Nganong dili man ta magpabakuna, for example? Nganong dili man ta mutuman? Nganong dili man ta kamaong mutuman? Kay lagi mao kini mahitabo. Kay lagi daghang nangamatay. Kay lagi for so many reasons, unfounded reasons, from illegitimate sources, fake news, dili man na Kristiyano nga paagi. Ang bakuna mga igsuon gihimo aron ka mabuhi, dili aron ka patyon. And I believe sa atong pag-ila karon sa atong kahimtang sa kalibutan, that is the only way out. Yang ngano man gyud nga mas bugat man tong mga dili tinuod, bugat man tong mga nasa social media nga mokatap, nga dili man na mga legitimate sources, dili man na gipakanaog sa World Health Organization. Ngano man gyud nga ang kasing-kasing nato, anha man gyud mutapon anang mga butanga, nga kahibalo man ta, nga these things are highly questionable. Smorgasbord of ideas from nowhere. Sa ato pa, by this example, mahibalo ta. Unsa man ta ka matinumanon. When I had my second dose, daghan kay nag-wheelchair nga ako nakitaan. Ang uban tanaw nako hapit mo rag di na mo ginhawa. Ang uban mo rag di na mamilok. But they were there, hoping to add more years in their lives. Unsa pa katong abtik pa kaayo? Asa man tandapita ron sa challenge, sa atong personal nga contribution to the challenge of this pandemic. Hain man tandapita. Are we more an obedient Christian? Or are we more on trying to antagonize what the church says about what to do in these moments of difficulties? I believe, mga igsoon, this is a great thing ato hinuklugan o pamalandungan. Kaya ang greatness di ay anha gyud manukad sa atong pagkamatinumanon. The example nga shining kaayo ang mahal nga Birhen Maria. She must not have been able to understand everything, but she would know that what the angel told her is coming from the God whom we worship in spirit and in truth. And she simply said, yes to the will of God. That's obedience par excellence. Can we do the same? God bless us all.
Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbuwat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan mga makita ug dili makita. Nagtuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siyang mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mag-ambo kita sa Dios, Amahan, nga malumo ang kasing-kasing nga iya tatang hatagan sa mga gasang atong gikinahanglan. Sa matag pangamuyo kita moingon, mapaubsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Mapaubsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Nga ang mga lideres sa atong simbahan, kanunay untang magpabilin nga mapaubsanon ug maalagaron sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapaubsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Nga ang mga nagdumala sa atong gobyerno, makakaplag sa matuod nga kabantog diha sa pag-alagad sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapaubsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Nga niining tuig sa Miseo Agentes, mas mudaghan paunta ang mupatalinghog sa tawag ni Kristo sa paghalad sa ilang kaugalingon, isip mga sulugoon sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapaubsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Nga pinaagi sa grasya sa Dios, hinluan sa kasina ug kaibog ang atong kasing-kasing ug pulihan sa pagkahigugmaon ug pagkamaghihatagon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapaubsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Chupelo Camumot, Obispo, o si Blessed James Alberione, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na unta sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapaubsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, makasulod na unta sa gingharian nga gitagana alang sa mga mapaubsanon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapaubsanong kasing-kasing ihatag kanamo Ginoo. Mga liyo po kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod.
Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit nung Amahan, ihatag kanamo ang mapaubsanong Espiritu aron maangayan kami sa gingharian ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire, Domino, when everything love and serve the Lord. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire, Domino, when everything love and serve the Lord. Pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami ni mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himoa nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Jesucristo imong anak nga mo'y among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Anausab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. munang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinitubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw ron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mao'y imong gipagbuot nga maluwas kami,
pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakikigala kanimo, apan ang tao mismo mo'y nag-uli nini kanamo, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Og busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, ka Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usahan na sa kahitasan, usahan na sa kahitasan, usahan na sa kahitasan, usahan na sa kahitasan. Daigo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usahan na sa kahitasan, usahan na sa kahitasan, usahan na sa kahitasan, usahan na sa kahitasan. Santos kadi ikaw ginuang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu pagsantos ni magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balingan. Aron paghandom sa kamatayon og pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang tanang mga namong iksong nangamatay, malaumong mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaong daygon ug amo ikaong himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo.
ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon mag-ambo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugian sa mga patulay. Inunualuwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamog. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kaimo man ang harian, ang gahumugang himaya, angkot sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Cordero sa Diyos, sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanang gidapit
alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo human sa pangalawat. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinagi ni Eucharistia, padayon na ang pagtabang kanamo pinagi si mong gugma. Himo ang mahubad namo ngadto sa buhat, ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga pipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kaming mga madre sa Daughters of St. Paul, mapasalamaton kaniyong tanan nga nakig-uban kanamo nining santos nga Eucharistia nga gipanguluhan ni Reverend Father Nilo Igloria, ang Vicar Foreign sa ikaduha nga distrito sa Archdiocese sa Sugbo, ug ang team moderator sa Team of Pastors sa Santo Tomas de Villanueva Parish sa Pardo. Sa tanan natong mga sponsors, lectors, ug technical crew, daghan kayong salamat. Maigsuon ania kita karon sa gitawag nga season of creation. Panahon kini nga gigahin aron mahatagan natog pagtagad ang kinaiyahan o ang kalibutan nga gitawag natog common home. Dako na kaayo ang kadaot nga atong nahimo niini. Hinaut unta nga magpakabana kita sa pag-alima ug pag-atiman sa kalibutan nga atong gipuy-an. Ug tungod kay ani apa kita sa panahon sa pandemya, maghiusa unta kita sa pagsumpo nining virus, pinaagi sa pag-amping kanunay sa atong panglawas, inubanan sa mga pag-ampo. Maigsoon, hangtod sa sunod Domingo kami mga madre sa Daughters of St. Paul, mohatod gihapon kaninyo nining santos nga misa, pinaagi sa telebisyon. O kung gusto ninyong mutabang sa TV ministry, palihog ipadala lang ang inyong donations pinaagi sa Security Bank, ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One.
Give thanks, because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. We give thanks. Purihin ang Panginoon. Kay palad natin sa handog niyang pananampalatayang Kristiyano na taglay natin hanggang ngayon. Bilang pasasalamat, kasama ninyo, bukod sa pagbigkas at pag-awit, taos sa kalooban na ibinabalik namin ito sa ating Panginoon. Kaya't sa aming bukasyon na ang Diyos din ang nagpunla, ipagpapatuloy namin ang matimyas at araw-araw na pag-aalay ng aming sarili. Sa tulong din ng awa at biyaya ng Diyos, matamis sa aming loob na ipagpapalaghanap ang mabuting balita ng ating Panginoon. Sa ganitong paraan, bilang mga daughters of St. Paul, nakikiisa kami sa inyo na mga kapwa naming Kristiyanong Pilipino. Sa buong taong pagdiriwang ng kalahating siglong pag-iingat at pagpapalago ng ating pananampalataya. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili, aming handog, laging tapat at laging tungkol, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namin lugod, lalaganap palak ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili, aming handog, laging tapat at laging tungkol, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa sinyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong
Salamat at narating ko pa ang malwalahating pagkakataong ito. Sana'y maipadama at maibahagi ko sa lahat ang nag-uumapaw na kaligayahan sa aking puso at kaluluwa. Salamat, mahal na Diyos. Sa tibuok kong kasing-kasing, gihinuban ko kanimo ang imong pagmahal sa ako. Ug nagpasalamat ako nga imo ako gipili nga magserbisyo kanimo. Salamat sa Diyos. Tub-tub sa katapusan sang akon paginhawa. Ginoo, higugmaon ta ikaw. Dakulang pasasalamat ko sa mahal na Diyos sa mga inspirasyon na itinatao sa kuya kung ako nagsusurat, manungod sa iyang mga tataramon na ibabalangibog sa mga tao. Salamat po, Diyos ko. Diyos ti agina apo, ti amin na serbisyo nga impuder nyo kanyak. Dayawin kayo. Naririto, handa kayo.